doon yelo. Yan may lagi karon. Nang, ngi.
sa 12. Oh, Labaw. oh, Labaw gani. 11.9 ka to kanina. nabawang ko. Ano, mati. Mati?
Tayo lubok man. Kauban mo nang assert. Bulan.
Second foul.
Number 7.
na ko niyo niya. Dodoy. Roland. Ha? Ano? Nag-video. Yawa, trouble man to. Daw, ano siya, daw? Nice to. Uli na, kain daw. Daw na, kon. San Jose. Manguli namin, manguli na. Magdali-dali may guli kay daw na San Jose, no? Parang kay San Jose na sa Surigao City. Manguli namin. Yan. Ano ta ba dalong? Lunita. Lunita Arcade. Uli na kay daw kay San Jose. Si Juan man ini. Ngayon mo ka ito sa lansa. Sa labira ka? Oo. Wingaan. Sus. Usa. Duty bitaw ko dito sa concrete pier sauna. Ja, dito ra gyapon ka? Yan Yan na. Retired na. Retired na. Retired na si Jan. Buwag-buwag na tani.